So, mga igsoon, kung maghisgot ta og kini gitawag lagi nga pamakak, no? Nga usahay mga higala, no? Ang mga bata karon ang ilang gikinaiya mao na ang usahay, no? Naa ang pagpamakak. Usahay mga igsoon na ma-impluwensya pod sa mga ginikanan. Usahay ang mga ginikanan, usahay, no? Mahibaw as mga bata nga namakak mo na ang mga bata mamakak mo na tinuod ginagingol sa Ginoo nga usahay, no? Nga kung ang ginikanan mo'y kinaiya, mahimo pong kinaiya sa mga bata. So muna mga higsoon nga kinahanglan nga kita mahibalo nga ang duha ka kaliwat nga niya karon sa kalibutan mo ni siya naga padayon karon ang kaliwat sa bitin ug kaliwat sa babay, kaliwat nga nagbuhat sa dautan ug kaliwat sa nagbuhat og maayo. Nga ang kaliwat sa nagbuhat og maayo mao ang kaliwat ni Kristo og ang kaliwat sa dautan mao ang kaliwat nga iya sa yawa o sa bitin. Nga mahimo kining adunay panagkaaway nga diin matod pa sumala sa balaang kasulatan ang atong panag-away karon, no? Kung ikaw Kristohanon, ang imong kaaway mao na ang espirituhanon, dili na panag-away sa unodnon kundi panag-away diha sa espirituhanon. Kay sa unang panahon mga igsoon, adunay gubat nasod, batok nasod, no? Nga kinahanglan gubaton, magpatay kay aron nga mailog ang teritoryo apan mga igsoon mao toy gitawag nga mga unodnon nga panaggubat. Apan kinahanglan mahitabo kadto tungod kay gitagna naman sa balaang kasulatan nga ang panagkaaway taliwala sa kaliwat sa bitin ug sa babay mahitabo gayon. Busa walay hunong ang gubat, no? Di imong tanawon mga igsoon kung tan-aw kag mga balita, dunay patay dito, dunay gubat dito, daghan ang mga nahitabo sa kalibutan. Makaingon ta nga kini katumanan sa balaang kasulatan. Kay sa oras nga ang Biblia mosulti, mahitabo magyud na mga kaigsuonan. Pag ingon sa Dios nga adunay panag-away taliwala sa kaliwat sa bitin ug sa babay, mahitabo gina mga igsoon. Busa ang atong kalibutan karon nga atong gipuy-an, mao kini ang kalibutan nga diin gitawag og kalibutan nga adunay kagubot. Ingon ni Jesus, wala ako muanhi aron sa pagdalag kalinaw kundi pagbutang og espada kagubot. Kung imong tanawon diha nagpaila nga ang Biblia nagsulti gyud og tinuod nga adunay gyud panagkaaway taliwala sa kaliwat sa bitin ug kaliwat sa babay. Muna dili ka matingala nga adunay panag-away anak batok amahan, adunay panag-away igsoon batok igsoon kay si Abel og si Cain gihimo man kini nga example o pananglitan sa Biblia nga si Cain nagpatay kang Abel kay si Cain iyang binuhatan dautan ug si Abel gipatay kay iyang binuhatan maayo. Muna nga kung imong tanawon mga kaigsunan ang panagkaaway karon, no? Mao ang dautan batok maayo, dautan batok matarong. Kung magbuhat kag matarong, kontrahan pug ka sa nagbuhat og dautan. Apan ang dautan mga kaigsunan binuhatan nimo dautan mo kontra po nimo ang mga matarong kay di man gid sila ganahan, no? Di man sila magkauyon. Ang dautan nga binuhatan pananglitan mga higala kay dautan man siya, ang manok siyang silingan iyang kawaton, iyang silingan nga nakadungog nga ang iya ra pong silingan mo'y nagkawat sa manok, adi gid siya malipay. So ang matarong kadtong gikawatan ang nangawat mo to'y dili matarong. Wala nga di sila pwede mo ingon nga salamat kayo pare nga imong gikawat ang akong manok. So masuko gyud ang gikawatan, normal gina siya. Tagsara siguro gikawatan nga muluksos kalipay, nga moingon siya nga salamat kayo kay imong gikawat akong manok. O labi nagbaka na kawaton. O masuko gyud ang tagiya kay imbis kay iya pa nang magamit sa kung ibaligya magamit siya panginahanglan niya gikawat pud sa silingan nga diin na giihaw niya dayon gibaligya niya dayon ang kawatan lipay-lipay. So muna ngayon ang Dios mailan nimo ang tanang buhat sa dautan, kini siya nagpahinungod nga kini buhat sa ilang tawag amahan nga mao ang amahan sa tanang mga dautan, mao ang yawa. Kung imong tan-awon dili gini sila magka-uyon, di na sila magka-uban. Dautan ug matarong magkabulag gini sila. Muna nga si Kristo gipadala sa kalibutan aron nga siya mulaglag sa tanang buhat sa dautan. Iyang laglagon
kung imong tanawon mga kaigsunan, niabot ang panahon nga ang Dios iyang gilaglag ang kalibutan pinaagi sa tubig. Panahon ni Noe iyang gipalunupan. 120 ka tuig si Noe nagwali aron ang tao maghinulsol ug di na magpakasala. Pero ang mga tao wala motuo kang Noe. Usa niabot ang panahon nga ang Dios nagpadala og ulan lunop sa tibuok kalibutan ug ang tanang tao atong panahon na nangamatay gawas sa mga tao nga misakay sa arka nga didto si Noe og tulo niya ka mga anak og tulo niya ka mga umagad. Usa ang Dios, no? Iyag yung laglagon ang daotan. O kung imong tan-awon mga igsoon, ang tao nagkinahanglan siya og Kristo. Hesus Kristo siyang kinabuhi. Kay diha kang Kristo, si Kristo lamang ang dalan sa pagkamatarong. Ang buot ipasabot, dalan Hesus Kristo, mao kini siya ang dalan sa pagkamatarong. Kuning gihimo sa Dios nga ipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas sa tanang tao nga naulipon diha sa pagpakasala. Kung imong tanawon sa Biblia, si Adan ug si Eva nahulog ngadto sa pagpakasala pinaagi sa usa ka balaod. Balaod nga gidili sa Dios ang pagkaon ni adtong kahoy nga naa diha taliwala sa tanaman. Apan ang tao nakasala pinaagi lang sa usa ka balaod. Kita karon mga higala, makaingon ko nga sayon na lang gyud ang pagbuhat og sala. Ano makaingon ta nga sayon ang pagbuhat sa sala? Daghan kaayong balaod nga imong malapas. Nangingon sa balaang kasulatan, midagaya ang sala sa kalibutan. Apan midagaya ang grasya nga mao si Hesukristo. Sa kabutang nga imong atong mahinumduman mga higala nga ang Dios dili malipay sa mga tawo nga nagbuhat og sala. Usa si Kristo gipadala gitagna sa balaang kasulatan nga siya matawo sa panahon nga gitakda sa Dios aron mahimong dili mailalom sa kasuguan. Matod pa sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4. Dili buti pasabot nga wala nay kasuguan kundi mga balaod kini nga angayan tumanon ni Hesukristo. Tungod kay sa panahon ni Moises walay bisan usa ka tawo nga nakatuman. Busa dili pwede nga walay makatuman, busa si Kristo gipadala aron siya lamang ang makatuman. Siya ang makatuman sa tanan nga bisan tuldok kama niini di niya pagsayloan. Ngunit mga higala nga ang Dios adunay plano sa kalibutan. Adunay plano ang Dios sa kalibutan nga ang kalibutan iyang pagaluwason gikan sa pagkadaotan. Pero nakita sa Dios igsoon ang kalibutan, dili gyud siya mahimong totally nga ang tao mahimong matarong. Tungod kay ang tao mga igsoon, nana ang kinaiya sa pagsupak. Busa nag-ingon ang Dios, ang kalibutan iyang pagalaglagon kini pinaagi sa kainit sa kalayo. Sumala pa sa balaang kasulatan diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 6. Kung imong lantawon mga igsoon nga si Kristo siya lamang ang dalan padulong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang dalan sa kamatuoran. Siya ang dalan ngadto padulong sa Amahan. Busa gawas kang Kristo lamang kita mo sunod. Kang Kristo lamang kita maminaw, kang Kristo lamang kita mutuman. Pwede ta maminaw sa tao, apan kang Kristo ta mutuman. Kung unsay gisulti sa tao, mahitungod kang Kristo, ato nang pagdawaton. Apan kung unsay gisulti sa tao nga nagasukwahi na kang Kristo, munay akong giingon na pwede ta maminaw sa tao, apan kang Kristo ta mutuman. Oto mga higala, ang atong mensahe karon nga adlaw nga diin nagapahinungod mahitungod sa tagna mahitungod kang Kristo. Tagna nga diin siya mataw ug ang maong tagna mga higala nagsugod dito sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 nga ang kaliwat sa babay mao kini si Jesus Christ, Hesukristo, nga diin ang kaliwat sa bitin mao kini ang kaliwat nga mao ang kaliwat sa yawa. So daghang salamat mga igsoon sa inyong mga pagpaminaw. Diin kini mao ang una natong pagwali diri sa atong broadcast. Nang hinaot ko nga kamo panalanginan sa Dios, hikapon kamo sa Dios nga sa gamay nga pagpaambit sa pulong sa Ginoo
ang Ginoo nay mo panalangin kaninyo sa kuan pa pinulungan pa nga kanang inato-ato lang. Ginoo nay bahala ninyo mga higala. Siya nay nasayod sa inyong mga kasing-kasing ug kining atong programa siya mo'y nasayod kung iya kining ipalambo, ipadayon. Importante nga ato nga gisunod ang Biblia nga nagaingon iwali ang iyang pulong ngadto sa tibuok kalibutan. Nga ato ning humnon pinagi sa pagampo. Dalaygon ka Ginoo sa way katapusan. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga kini Ginoo nagahatag kanamo Ginoo sa kalipay nga diin ang imong bugtong anak imo Ginoo nga gipadala diri sa kalibutan aron sa paglaglag sa buhat sa dautan. Mao kini ang imo Ginoong gihimo nga plano para sa tao nga ang imong bugtong anak imong ipadala para nga kami Ginoo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kang Kristo lang nga dalan ang among pagasubayon o Dios. Ikaw magapanalangin ini mao programa. Ikaw Ginoo magapanalangin ini nga mulambo kini pinaagi sa imong gahom. Ikaw sa magapanalangin sa church diri sa Iligan o Dios nga daghan pa Ginoo ang maka uban kanamo diha sa pagpagalagad kanimo Dios. Ikaw nay bahala, ikaw magapanalangin sa mga katawhan nga imo Ginoong nasayran ang ilang kasing-kasing. Salamat nining adlaw. Dalaygon kag Ginoo sa katapusan. Kag pasalamatan pinagi sa imong gahom sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen og amen.